Ganto pong sa Sunday nga ako bitong gibati ato kay grabe gyud nga kanang nakalingkawas sige ka ato nga time katong pagkuan ni daddy, pagwali ni daddy about atong pride ba. Kinadyo ko'y pride nga ato nga time. Lisod jud kaayo siya ba nga kuan kay daghan kay ito nga katong tanan-tanan nga gisgutan ni daddy ba kay grabe gyud. Adyo ko ato. Pipila lang gid ang wala ko ma-involve ba to ba. Pero praise God yun kay makatabang gid siya dako sa kuha ba. Kanang dako gid siya naitabang sa kuha kay kuan about atong pride kanang din about pud ato nga kuan ba katong katong witchcraft bitaw kay syempre naguna sa among kuan gikan sa katigulangan din kanang pasalamat pug ko ba kay na ato nga kuan jud na kana ba nagatudlo gyud si daddy ba about ana nga inana nga unsaon siya pagdeal then kadtong mga kuan ba katong kanang lalom nga kanang naang kuan bitaw unsaon pag unsa na tawag ano then katong pagbasa pa lang nako atong kuan katong atong sa gipasa ni daddy kay grabe nagyud kay inigbasa nako kay makaiyak gyud ko kay katanan nga nahisgutan dito ba kay naadyog ko ato ba na grabe pero praise God gyud kay kanang nagyoy na tangtang sa ko gyud then kabalo ko nga sa pag sige na siya basahon makuan gyud ganang maayo gyud ang kana yung pinaka ilaw bitaw nga kuan kanang asa ni tawag ana ugat oo kana dayon usapod siya nakakuan ba sa kuha ba mo di ay na sa akong pagpangalagad gyud mo jud ay nakababag bitaw ko nganong kuan daghan kaayong kanang mga rason ba kana kay tungod pud anang naang sa kagikan ba inaana pero kana gid praise God gyud kay makalingkawas gid ko ana ako gid ang gituohan nga makalingkawas gid ko ana then kana lang kinahanglan gyud paglikang kinahanglan jud pud mulikang kay ug di pud mulikang mura sa gihapon naginahanglan gid siya paglikang then kana inubanan gid sa balaang espiritu kana ra